Hi, 1, 2. Okay, nangita pa og sensilyo. Wait, kwarta. Seryo pa guys. Ano may kwarta? Ano wala may money? Because we're not rich. Ako daghan kay kumang coins. Pila man eh? Ikaluli ba na? Wala sila Gcash, wala sila swiper. Wala usway expect. Expect ni mo diri. Ano ba lo? Alos ko na may Gcash. Abot na? Yabot ra ni? Pit na. Pit na gamay na lay kulang guys. Ano lang? Gamit yung ganing na ito yung mga sensilyo tinaguan diri. Yeah. Ano yung nag-post ko sensilyo? Gitagom na lang, wapag yan po may nakita sensilyo. Na token! Wow! Token! Ano ang token? Sa computer ba? So, hulat-hulat na lang binini kung abot ba mong kwarta. Mong kwarta og 300, pila to? 74. 374. Yan. So, I think pwede rin bata kay nagnita na magsensilyo kung bibi. Okay rami? Yeah, pwede rin. Pwede. Ito ta sa Naiduyan. Alright, ito sa Naiduyan. So atong tanahon guys kung saan natin ikaw sa Kawa. Alright, so nanabig isulod sa Kawa guys, and then amazing nindot ang sulod po. Kamulo pang construct ana dinhi. So dining area for events daw ni siya po. Dining area for racing, something inana. And napo sila gi-construct pa dining area. Nindot kayo. So mo ni siya ang among pang VIP sa 374 ang kwarta gyud. Ay, nice. Nindot kayo. Nasa ano? Unsa ni nga lugar din ni ma'am? Dansulihon, sir. Alright, so nasa ang Kawa sa Dansulihon pa na bilong. Amazing. Nindot bugnaw. Timing kayo nga gloomy food. Food time. So mo na ilang bulalo guys, nasiguan gyud ang amo ang 374. Plus nakakita pag 60 pesos, wa na gyud minabili dito. Ang damay. But in fairness, may atong tilawan kung unsa kalami ang bulalo. Makikaon ako pero ko mura man og kulang lang ang ako. May tambay sila. Alright, makikaon ako pero kulang man.
Day, pinikas mo rin naman sinilas. Ayaw mo ka mo. Hi! Alabi, murag mahugno, bi. So, alis ako. Dili, mahugno siya, promise. Magus. Bukat tigiri kayo. Murag na siya limit. Yan, so happy Agoy. kami. Happy kasi mula ka dire. Ha? Wala ka, hugnoon. Nag-enjoy ka? Kaugnoon pag-abot ni Arya. Buyog. Yan, buyag kayo. And then, nindot kayang kuan place. Pwede mag-relax. Break sa tiny house, kino mo may. Tiny house. So, katong ganina nyo nakita is katong naimurag pool na ila pang gi-construct. Nice kisa din eh. Oh, nice kayang adlaw. Sa oras karon? Dos. Alas 2. Oh. Then unya siguro mga hapon mas arang-arang. But pwede ka mag-chill din eh. Yeah. Mura ka na sa ano, na yung lugar. Mura ka na sa layo, pero nara ka CDO. oh, nara ka sa CDO di ay. Kay Dansulion is part of CDO pa. Then pa-boundary na siya to Talakag. Diba? And then kung adto mo og siguro moagi mo din eh, pwede mo maghapit dire. Then lamig ilang bulalo. Pwede ka mag-relax. Mura siya may mong stopover. Pag sulod nimo dili kay siya amin mo mga cottage lang. Pero pag musaka na yug ka, di naman makita ang beauty. Di kay kahoy. No? Unsa na klase nga kahoy kanang mga puti-puti? Di na sila balite. Ambot. Pwede. Ano ba na ako? Kino ba yung pautan? Tabi po. Basta kay Pero kahoy pag siya. pagsaka nimo nice kayo. Mura ka na transport into Sa magirin. transport into another dimension. Amazing. Sa to? Amazing. Hala, cute kailang iron ako. There you go guys. Tingnan salamat sa pag-view sa ko YouTube channel, and then syempre please hit subscribe, notification bell button para updated sa mga video. So another unplanned na lakaw na mo for today. It's Bonifacio Day. Nindot nga lugar din sa Kawa sa may Dansulihon. Alright.